Samtang ni Elsay laing nagpabadlong usab sa kadalanan, giisyuhan og show cause order sa Land Transportation Office kining usa ka babaeng rider nga daw nagpasikat man hinuon samtang nagdrive sa motorsiklo. Niyang report ni Nico Sereno. Kini ang nag-viral nga video kabahin sa gihulagway nga delikadong stunt sa usa ka motorcycle rider. Makita ni ini ang babaeng nagmaneho pag-una okay pa man unta ang dinaganan sa highway sa Mandaue City. Apan pagkataod-taod daw sa mihimo na kini og peligro nga stunt. Gibuhian ang manobela, mi posisyon sa kilid ug taod-taod misayaw pa makadyot. Paghulagway sa mga otoridad, delikado ang gihimo ni ini. Inani nga klase na gihimo sa usa ka motorista sa dalan is very dangerous kay aside sa posibleng madisgrasya na makahimo inani nga stunt, makadisgrasya sa iyang kaugalingon ug makadisgrasya sa posible sa uban. Sa ilang bahin ang Land Transportation Office nag-imbestigar na sab. Mi-issue sila og show cause order sa babaeng registered owner sa maong motorsiklo. Niadtong Biyernes, gimanduan ni LTO Regional Director Glenn Galario ang maong babay nga mo-appear sa ilang opisina sa Cebu City. Paghulagway niya ang gihimo sa driver, violation sa Republic Act 4136 o reckless driving. Mag-atubang og administrative sanctions ang rider ug posibleng mapahamtangan og temporary suspension sa driver's license ug uban nga mga penalties. Giauhag ni Director Galario ang tanang motorista i-prioritize ang road safety sa tanang higayon. Ug matud niya, ang mga dangerous driving behavior wala gitolerate sa LTO ug mapahamtangan gyud og silot ang mga muhimo niini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.